Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia so wana kaya play ba mi kagi PTP kami lagi waktu masalatun nuzul. Yang mga pedana si Abu Sajidah, yang si Abu Haisab, yang si Syekh Abu Dailami. Balasan wala si Abu Dailami sagi kaya skanya ruang kami misalnya kaya Abu Sanir kami sagi kaya derpayan. Balasan wala. Paling tawon na bin madut ya ginawira daw. Tawon tanod. Tama na siya pun tanod wala si sagyang kaya mil tatal paniya kay timan to. So iman to na bumisita kami man ya sagyang mo to ako. Pada mga pagarita no. Di mamudi mga di si sagyang kaya jam ya ta ordunia. At ito nagi na mi musafir kami ya. Kasi kami makapupuon sa isa karak. Di man na kami matawag sa Dubai ha. Dubai. Si sa Aman. Amaran niya sa Jamiat Ordunia. Jamiat Ordunia. Dilalakad na niya kamataw. Ate hindi nga urugo na niya pagalitan no na ruwasan niya naging mala Jamiat sa sige kaya dal majurde. So biye ka nili da suna ni girami ka pag mga misiya, may aso mga misiya, may pamisita kami na sa meron na pumisita namin sa mga pagariami. Yung ito kuna bala sa rio estado. Ay Islam na isusubuyan lagi yung ito kami balas kami bisita eh. Kunari guru ikwan. Katawan ka kalbihan o manan yan na kapamisita. Bismillahirrahmanirrahim. So, di kang bisita yung tao sa pagarian, hindi na sa Muslim, sa pagarian na Muslim. Ay bu antap na swaswat sa Allah. Au yung utak kaya bubayan ka sa pagaring ka Muslim sa para ko Allah. Mialoy sa hadith. Sa kato mama. Sumiyong sagyang kutwa sa isadar pa. Sa paunahan na dirisutan sumana niya na sagyang ka orasap. Siugan wallah sa malaika. Mimbaro paun sa manusia ini siya gitu. Di na anda ka inisu. Di na sunga ko si ko pagariakan sagyang kaya karya. Yung uta sunga niya na karya. Natingin na ito na kuan. Sabo po pa isungkaw. Ito ka na binabitira ni mga ibarat sa mga sa pa man na. Benabisnis yu pa. Benabisnis sa kuan. Anta ka di na ani sa. Di na ada ka. Ibu aku bayar nung sa para ko Allah. Swaswat wallah. Paganta sa ini siya manaw ta malaika. Asusuguan wallah. Apa mari na ginabuhi sabot. Pataan yan pa maakuan. Uwi na. Nakamalika to. Oo. Na. Yun na ginabuketi. At yun na pagitukan ko katigin. Siyugu ako wallah. Pamana piyagi pakipituron wallah sa iyong utataw. Sabna ras kaniyan na kaya bubayan wallah. Jibu apa misita niyo? Wah, yung utak kaya bubayan niya so. Pagarin na Muslim. Aswaswat wallah na. Pumisita niya. Itu nak adi itu manusia na sebut wala sama dia kan. Mabuto na biu. Nabi. Tanto malay belas. Jika pagari asi ko agama yung utwa Apa misita? Ingat jika misita si ko pagari nga sa swaswat si ko Allah. Kalasangan wallah sabi kaya lebih ko mga Ya pumisita na si Amin no. oh. Arius tadu. Balasan wala. Hindi akan bisita iko budayo kasi iko Allah subhanahu wa ta'ala na isa kalbihan yan na naging ko to mga tao ginil bisita sa pagalinyan na gipkumang ni mga malaika sa makambuto agi ang ko ta pagintaw niyan Maka? Makambuto ang ko ta paginawa Ano yung makambuto? tugumpi agi ang ko ta pagintaw niyan Ano? Kaparap pa kare ko. Oway
Isa niya Ay mo to nasi tanong ko lugatul asr. Aha. Eh. Gitu ba? Teguday agi ang uta, tugumpi ang uta kapagintao niyan. Raks Ala Sadip. Pakambatuan wallahu subhanahu wa ta'ala, pakanderpaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Si isa iyang kutwa derpa. Si iku mga surga wallahu subhanahu wa ta'ala, si iku mga alaon din ni mga pupuruon di pangkat. Ema na niyan, na teguday kasi sa iyang kaidunya, na emala na si isa anungan amoy. Para utos si mga tao, pagkabubayan nila naging kuta, kapumisita iran si mga pagariran, ini pagariran para po Allah subhanahu wa ta'ala. Mana swaswat iran po Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Allah. Allahumma amin. Sheikh Abu Dailan. Ay nga pagaritan na multazim sa nga kuwan. Kamama. Dato ba? Mas, lagi saya sama nga Jordan. Basta mau makapuli sa mana niya, ada kamama ada kuwan ka, penalty nga. Oh, penalty. Kami yang negara na 2 wati tama sa 50 dinar. Mana niya, ada kisugot to na labisang ibu, tama sa mamanak sa 3,000. Pesos. Basta sama na mari di ka sa amin na mau marami ako na sa ada mama. Ada mami na sana patagwa sa agog pakakan. Kaya mga tubakan kasi ano Siguro, ayaw mo itali ka sa iyo mo to. Pagkasing tama bitaran ng kayo. Kapamisita na. Mana-mana nung pang singta kapag ginawa. Kapag ginawa. Okay, nung kapag di pamisita Okay, kapag kaya ginawa yun. Kabay na pumisitan ka, hindi na kilala. Ayun to. So, kadang tanwara pula namin na miyalo sa hadith Qudsi Abidro yan. Ay manan yan na turun wala sa along na kiyama. At yun na ay nalmutahabuna fillah o fiyya. Al-yawma udilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa ano dati wala sa mingi ginawa isa so aswa tirarakan. Ay man to at wala napakasiro nang sila sa iya na siro-siro kan. Lagi yang kayak masa ada kesirongan itu tabu siro-siro. Miya guntong sa mga tam Magigino. Madagli gino yo. Ino di mape na ginawa nga engineer, na ginawa nga attorney, na ginawa nga Katamo ka so lang naman wala man na ginawa nga kira na. Oo. Kita mo gure miya ginawa. Wala sa kawan. Kaya pagaritan no si Abu Dailan na tatano mo kaya panabog ka man yan. Kebaya mo kebayan yung tapichian na ilan yung bugi yung tapichian Abu Dailan ay din nagyaya mabuha pagaritan no si Abu Sajid ana buah pechian bikin ginaran ya Abu Sajid nga pagaritan no si Abu Haitham at membuat pechian. Alhamdulillah. Halus ka mamu. Ako lagi nga pechian Abu Haitham na ngaran ino na si Abu Haitham. Sama muna na pechian kan kaya search niyo bugi mo to. Abu Asif. Suran tatak. Wala ini yung gilog. Sumisagi nga ya bikir. Pangilin ko na mga pansa Jordan. Ye mga pansa. Assalamualaikum. Ala Sadip. Ye mga paniran siya sa ako. Jordan. Dia dito na ito nangyari na apa? Ate so ano nangyari na? Bredo. Slice. Oh, two slice. Isa matagal sa ako, kata ni. Iya mga layda ya. Tomar. Ha? Katanya suban bala ubinang kan. Ya binangala. Iya binangala. Nah, bala yan na. Wala yan. Ya, tsara mo. Are boy, sa bato na may sukat kan. Yang maalalay niya pa. May mga kalala. Atas mga pipya apa. Ala Sadip. فلم نهزمي وإن القحت فلم Kata sa mga special apa nila. Ala. ما شاء الله. هذا خبز الأردني. هذا خبز لا. هذا شو اسمه هذا شو اسمه مين هذا ولا هذا؟ ورد خبز هذا خبز الوردة اسمه وردة.
وردة نعم مشرق هاي تنور هاي تنور تنور ها وهي عادي تفضل يا عم عادي خبز عادي ها هذه هذول هذا اصغر حجم Nila kilo, may kilo nila lagi ang khubz. 40 درهم 40 هاي ولا 35 هاي 35 35 كرش ها؟ ايوه 35 كرش. بالكيلو كم خبز؟ كيلو 40 40 ايوه 40 هاي موجود ها؟ 40 كيلو خبز. خبز عادي ها؟ خبز عادي وهذول كم؟ هذا كعك هاي بالكيلو كم؟ لا بحبة بحبة ها؟ 15 افضل من الشيء اللي قبله شكرا صديق. Kata so kan roti adi ko pagday ato. Busa betul nami ako ang ano? Mga lima ka Cubs. Sama na pinaminibid ka sa kaya ko, kay masama. Ya kalalapan na sobra bud niya salad. Salado bro. Salad sa 65. Mga pire piso sa Ha? Malay magitos. Ay mga na salada, Salada dinner. salada dinar na ay piso yan na. Iman to na 68.50. 20.5. 60.50 sa Minibo, salada. Di na, minibo bro. Basta lagi dia birman ta. Kibibas ro ko. Ay paboy sa Quesada Pilipinas. Sama na gina piyama sa abu ay sa. Dito piyama sa ko. Gina na ayar ga yan na 160. 1.60. Oh, 1.60. 1.65. Salada ko 65. Centavos. Kers, tiran na. Kers. Ala sadi. Nakahalo ko. Ala. Facebook. Facebook ka? Mahmud. Muhammad. Muhammad ha? Ako pala Abdul Bahsan. Allah hay. Ala. Apa gitu? Kaya magagawin mo ako masama yung alam. Wala, tugbangan mo mo. Sa amin yung binagay ako sa masikita mo, inshallah. Ako musafir kami na, gigong tapos na namin, nayakawatan niya siya na sobra sa 105 po. Mga tanadigi ka kayo marawi Asa so kami si Tami sa lima. Berbuka sa ala. Ang garami ka Betangan, nonton dulu sendiri mum. Wala way budilan. Saya may bisa budilan ya, auto sino bilhin. Sa nawa so wala iga. Ako na lugay ka kumi. tatanay siya juice Ano kali? Sumi kami. Sige lang kami nakamasak. Kasi sama sa gitna. Sa requirement sa pasin ko na nakamask ka. Abo? Nasambuyan ka. Narangan nila nakata sa mga plisa ko. Alangan nila na ako. Alhamdulillah kami masak kami. Kailangan ko na natin. Kita polis. Karena kita tayo. Kata mga gayong nila mga sambi nga. Bigyo pa kay. Oto sisay kami. Ini ni begung kasan. Wah. Are ami. Mapiata no? Mapian mo lang bigla. Sama na tunay kag de mga sa ako nga pagintaw ako. Naman eh. So pamana natira na pingo ko maudar ya. Yabong ka sa wala. Tunay kag de mo na video niya na gusto huguan. Namawatan ng bidaan yan. Ha? Okay, kung naman sa aking mga bagbaseran, natira ng langit lupa. Buhay. Okay na tunay kimusir ka kumang. Siya perang surasira. Gitu. Buhay. Panamutsiran. Panamutsiran sa? Buhay. Kaya panamut nira na pa. Pangarong masudap sejahtera tulisan na. Tanong sa kami, mana batan umiyak. Tama na to na. Kenapa mo share ka karon? Saya mau sekarang sih ku mapagariakan sama kang udaan.
Kang udah ako pan, nabaw na niya loko sa miya bangun ako sa walay. Na din ka so aging ko Why naman, kita kana mo karno taw. Why adiging to berang-berang kepikir ta. Why? Sama, namasat ka mo buri. Ano adin kata ya. Kata mo. Ya dong ko palut ya nasara malerang anta masuk sa mas. Pwede nga biya sunod, napagi ko siya. Adi asar mamanti nakakapitan na. Sa ako ano, sa giyan nagor. Ano pala sa ako. Daso ko na, sumao doon sa akat ke siapa yang kapuga man yan. Na abong siya. Naway. Oh. Itu Ako nikat ron ke siya fitna. komplito simbenian. Nah, siya kay pengilay sa mama. Di kena bersege. Hah? Mari ke. Ah. Kepada saudara mamanya. Saya makapit lagi ng mga mas magkirada. Tapos ka na smell. Lagi nga pagaritan no si Abu Sajid. Ay na ipag-isitan no ron na lagi nga akuan. Ini kasimba yang social distancing. Suila ano ho mga ulama tano. Ay masusayan. Mga ulama ta. Ayat ko kadibtan wari guru. So mga ulama buto niran ko kanina. Pumangit talemba. Ada ka betul sa pukuman. Kumiyangaw na mga ulama. Mga kadaya mga asaro ho. Dahil pikiran nun, mga pipunong nawazin. Nawazin. Ini kakakuan, sumbayang sa kuan, social distancing, na maawat ka sa pagaring ka Muslim, di sumbayang sa mga isa kamiter, uli na bapan ka subrayo. Sa aya antapon, nangutwa ka siyapan ka, kung ginawa nga si Isagi yung butwa, paniya kita kupunugalin. Na nasumanga ibarat nga ya corona. Ibarat tagi yang kaya corona. Na nasumanga ulama tano, na nasisagi yang kaya masayman to, na hukum aso jumhur, na pipakairan agi yang kutwa di kapakasumpa-sumpat ko apa deket-deket tao mga sabtan si kumasalah sumbayang tano na agana ya tigiran na naswatigiran so kasi apa na napadinan si ko mga mukhang bila to daruriyat si ko matag ibtiro to si ko sambayang aya hapipirin sa diyan to daruriyat na swagama sa pagdin napad mga sha'air yan na so keep ko mayan digan ko mga sambayang. So kasi up nakanabapad si ko dato sala. Ako kanabapad siya sarat. Akatirima ako. Sambayang. Isa ta pagin ano? Na dito ba? Si ko masa akad no mga order syar'i sundud ay bibilang mo gamatan og Islam na pipakairan ang ad nagyang ito social distancing. Alabat sa di ka pakatutugulin nagyang ito mga sakit. Sabab sa Allah subhanahu wa ta'ala na pinterbiya si kukunan niya na wala tulko bi aydikum min at-tahluka ini sumbu na ginawa niyo si Sige mo ba matatagad kabinasaan isaw to okay adi ki sumbu gyung buta ginawa si Sige mo ta kakaptiro na ginawa panigit بهدي الإله لهدي البشر بهدي sama na dia kasur agya anap ke nagtari doktor na ako na yanitir na basta na di ka makan dekat-dekat na di kuntire man sa mo yun na ra'yo to sumang ulama tanong na kadak lang mga ulama na nadira no to i'tibar sa butuan ini nado ra'ya mu'tabar si ko agamatan mo gamisna ay kekuatan no na sa kinwa hukuman mga ulama mga ulama rusiran so kadang-kadang lang iran na rusiran ni Sulami terus na kali rampe sa miya tayo sa mga kwan gini ustad tatanto gini kaya panyagi sa corona na debo si pisuba yun tago so sirano to iran na isa diran para paparatian naging mutwa ay mo paparatian nila nasa piliran
kuana re ana biya berarti anak atiru kuana ngaya turun sa kuasa hit na po siya. Ito, Wizara. Si Jabir. Away, so turun na. Wazir As-Siha. Oh, Wazir As-Siha. Tunay sa siyenta, pwede ba? Ito na ini DOHO, secretary sa DOHO. Tatigin na, DOH. utak kabasan niya na. Tatigin so kadag lang mga sagajur doon na. Kira, paman na, may siya na muting demirang pa isa, 50%. Adira paparatian naging raya. Tama, nasulit mong kabili, wag 10 kabili nang ito sa Jordan. Nasulit mong kabili. Adira paparatian naging after na corona. Nasira na tigin ni pagkabinasa ko. Mujda. Kapiging. Lagi erap ni mga gimo ka virus nasira nga. Dira paparatian. Di ka dugo na so. Lagi ko tadi no kapaparatian at kusang paano to sa kapkungan pamakuan na nga kuan ki ano ni so mga isusugo mga doktor ay barat at muglula Mga taaliman. mga talim at mga duwa na giran pina pumildo giran pumildo Susupak nila. susuta kami lay day barat nga kama man nakadili din mga arab mga taga-jur eran pa ako ka mama na eran pa mas kana ligiran na ay ko ano kagi na pagdala taxi ya ano to patin mo jo retiro na wala mga kumina si silang ko ka mama sa ay tigin na. Ano to ate tigin na di ko mga tigas ko sa mga awa. Yan ang nabati ka mga tigas ay tito na mga mutawas kilin na din. Sino nila na sumpairan? Kita kan sila digo. Gusto da may lihat ako tama mo. Pamitam sa sigupan, no man makailop sa sigupan. Tago niya naman sa lagi de. Ang ilop man sa sigupan, tago niya no tulugon niya man. Nakailop na tago niya. Sabo si sa iyo mo to ako. Ito na ini, kalilipatin niya sa beso sigupan nagpupunit po kami na siya. Ya misa Dumo ko na bundo sa board kasi. Ito sa makan. Dung kaya? Ha? Sama-sama kayak bunga ya. Naman na berdua. Ini disebut kena pangunangan na kana. Talo ya. Inawa na talo siram tayo. Ay naulupan matay. Kung memang belaw sa kapo na nisindakan. So kaya pan na ya kaliwa ka sira. Namedem dyan niya beto. Wah, jadi kayak saya bikin mo kanino sa Isabela. Asa ko niya na. Ay, wah, kayak ke ako na sa kapinamin sa ko. Bismillahirrahmanirrahim. Mga konsen ni di pagdadatan yung kaya may pagubaya na pagdadaniman to na isa ini si ko pakatatalingumantan mala ulama hindi rin no kapapantagan masad niyan so magisterian si isang kaya University of Jordan Jamiatul Urdunia di niya kalala siya University sa Jordan na edwitan ng kaya oras kaya makampatan na kabuyan niyan sa mga andewan di na mga musawir si ko kapakabagro silutan si ko Allah nagu kapakalarok tanu panarig si ko kada to Allah si ko ditanu di kipas go at kaya mga panapang sumasagid gitan paubos na niya paubos na ng pagalitan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Yan yung mga isa kong mga ulama. Sa kataw mama, siya ito na kamakuan na makikimumpiyo piya. Ako mga sisahal. Ako mga susumbapan. Ako na ginapigilin na ka. Ginapigilin na na tika hindi ako mga laulama. ito yung mga tabliga puso na Naway. Dito ako suldiran sa masin. Kaya pantangan mo muna mga pumutaba. Tigiran na natin sa ulamata, no? Kaya pamangkuhan na. Kaya may sugat-sugat so oras ka pagigita taron. Mga pumut banda, no? Nasi, kung siya ito, nasa ko
mapia apa kikimulian, mapia apa asalian. Aku mapia kita sampai na tanto ko na marabung. Oy, ini na malay ulama. Di tingin sa lagi siya kay pangotba. Ito na siya ayun na. Hindi gina kaya gino to kay tiro sa ulama. Oy. Semingsa gino ta mimbar. Naumahan nila siya ito. Ay bumiyat tiro yan. Ginapisak siya ng rano. Ay man to na tiyan lang siya karumpakan. Askan ini sumiyugur ang saya. Sumi ako sama segitu. Alhamdulillah. Kira mo turun. Assalamualaikum. Kamu tuh bayaw na NLP ang tanya decision mo. Ay askan ini sumiyugur hati-hati ya. Ay sebutin ko na. Wala no mga bay. Ay nakabayiran namin at kapya pila ko mga terlupairan. Wala sa no lagi kaya gurutan no. Sang utama kami sa miya tan piliertan wa. Tunod to pamako narko niya pangasingatan niya na sinangan. Kacil. Daro niya pa. Patagyuman. Ayan niya may pagpidatan niya mata lagi kaya kuan. Pagaritan wa isa kuan. Chairman sa gaya kuan. Masa marana student sa Jordan. Sa Magister Hasan niya mata na Pos kanya na schools kanya sa doktora. Doktor inshallah. Ayon tawag la may taros yan. Are magister. Kuan na mabigyan niya ako sa mga duwan, mga are nga kira na mga pupunto kay baratan duwan. Mga duwan ibarat. Yan tunay mga duwan na kikuan mga sa ibarat laburo siya kung ito kapangadi. Ito na ikinusa sa kakira. Para ay manatakasus ka na ako ano? Hadis. Nangadam ni tirok sa doktora. Ito na mga teknik ka kapangadi. Giya unsan duwan cuma pagaring ay berata ma. Nayo pa ma dia casino ba study sa po Ika siya kaya na saya apkin ka na ex chairman na isa apkin ka sa amo tadi pigista din sa kanya. Dito. Wala siya na arisek na. Nato na ka pag-study ka. Di ka berat na kaya di na ditiroon. Na di kira ko ile ba pag-study. Mga pepegri. Mga pepegri. Kata gitu baka gumira pa sa kaya pangatan yan ba. Sek, tuhuman na ano. Dia pun siya doktor siya na abli sa papengang bas na papeng ini. Allah. Gawin na tingin na kaya na jinder gitu. Kalau mau dulu ni kami awan. Oh ay hasil. Tunan mo paano maatur? Ya ka penuh kaya memori ane. Ya, punya kapal lawip menjaga.